pia-pia juga. Level 4 juga yang ini. Yang satu itu level 3. Baru belajar. Janganlah, tangan. Tidak boleh pakai arol. Tidak boleh. Yang lain pun tidak pakai sarung. Kamu pula pakai sarung. Bukan lagi ini main tidur. Level training itu. Level 3, level 4, mau masuk level 5. Ginababa yun, level 1 na ba yun? Ah? Ginababa. Next na sound. Next na. Iwan na imot ganlap. Inyari ito effect na effect. Effect na nyari. Ang music. Ang nasa ni ganlap lobby. Taga-kuha din taga-screenshot ka din niya. Sadgan ko pong mulo. May tanda ko. Iyati ba ni Ikin niya? Music ina. Pia-pia. Yobang kamatasin sadgan do pong mulo ng buko. Taga-skin asap ka din niya rirayang. Hidjaw na hidjaw yung skin na hidjaw. Sis, spotting ka mo? Jangan ka mo belati ka apagamit siya. Kasi niya betul-betul ini. Okay na! James! Oh James, sambal ka meron. Sa mga kabinet, kupang kumain mo! Ikaw. Satu Pangisap plato na may ingat bato. Uy, begini skill silang kata itu biar ranking master. Kaya mga undam liya bato.
ranking muscle na bugad. Yan ang bagay ito kain ha. Ang pasungod level upat. Yan ang bagay ito kain na level 7. Nagalap lobi. So ay tanda ko. Isu pa. Jeep line na. Ah, isyo pa. Bina. Ang pasong dalumuro na. Amo na. Nagdarayo ng YouTube kabatalyon. YouTube like. YouTube